Initan ninyo magkutaw-taog gatas with Milo. Gatas with Milo. Init tubig dahil sa thermos. Gara man. So, sugar. Bulan na nato og gatas kaya malami kayo. Kaya taas-taas tag sustansya. Iso na ni kayo. Harisan na nato og pan. At daghang klase ni sa pan. Nami na ba ka ilang pan? Dali, mamainit na ninyo. Dali. Balik ko ninyo, mainit ko. Tuslo na to na yung pan kaya aron nga mura siya gihugasan ba. Ang hugasan dayon inumon dayon hugasan. Mamit sila. Bye bye, thank you for watching.